Maayong bungkag mga Bisayang dako. Nasuway na ba ninyo ning bag-o karon sa Malaybalay Capitol Grounds? Electric scooter for rent. Grabe gid siya kalingaw guys, mapastudyante or adult. Lakas kaayo makasosyal. Tanaw na to ta. Hello mga Bisayang dako, welcome and nata sa Capitol, Malaybalay City. Karon paila-ilan ako sa inyo ha, ang CEO and founder sa Electric Scooter Rental Services diri sa Malaybalay, kundi si John Marius Del Puerte. So bro, musta man dyan? Okay ra. Taga Malaybalay gid ka? Oh, taga Malaybalay. Ano biting nyo ha? Sa landing. Tell us more about sa tuwang negosyo karon. Okay raman siya so far. Every weekend nanta start sa renta scooter. Oh, rental scooter. Tsada po siya ba? Electric din siya guys. By the way, when ka nag-start din ani? Last week lang siya nag-start, Saturday. Itong weekdays, wala siya free trial. Oh, nag-free trial day ka? Wow. Unsa may rason nga nung nagsugod ka ni, like, unsa imong motivation? Kuan lang nang maka-stroll lang sa Capitol, kung sa gusto maglaag. Lakas mga social ba ani no? Kay sa Cebu, Manila, mga dagkong city ra nato ni siya makita og karon nanan siya sa Malaybalay. So, kung gusto sila mag-rent, pila man og unsa ilang kailangan dadon? Kuan lang, if gusto mo mag-rent, mag-bring lang mo og saka valid ID. If student ka, kuan lang, school ID. Pila po siya? Sa trabaho na ka, 50 per 30 minutes. Then sa 15 minutes is 100 lang siya. Pero kung student ka, i-present ni mo yung ID. Tapos 100 per 30 minutes. 15 minutes is 70. Oh wow, na discount ang student di. Ay, mayo. Sa pagsugod ni mo or katong pag free trial, anything weird that happen or kanang mga funny story nga imong nakita pagsugod ni mo? Actually, kulbaan na ako nis ka na malubat eh. Siyempre, electric scooter. Itong pag first ka pagsugod kita itong last weekend, na nag-rent, dato niya sa Folk Arts. Dito po siya nalubatan. So boss, daw bigyan sa man niya pagpasaka. Karang gituklod. Uya to. Pila po din siya ka oras gina-charge nimo? 5 to 6 hours. Dako kag accounts ko rin dili. Hindi naman kayo. So aside sa rental, kabaligya po gani ano nga itong electric scooter? Gabaligya po gani siya po. 19,500 ang kuha niya. 19,500. Kung dinagan lugar ilang paliton, Siyempre, maka-discount ka dyan. talaga may gabatos. Awa na mi guys. So, pila imong gisugod nga kapital aning negosyo? 60. 50,000. Pila ka scooter? Tulo? Upat? Upat sa katanan. Upat? Ayon sa to ang isam, I heard nga kapag giveaway daw kag scooter pinaagi sa raffle, tinuod na? Ano kayo para raffle guys? 180 per slot. 180 per slot. Unsa man nila? Pay lang mo through GCash, 180. And mag-pick din mo slot number ninyo. Unsa yung ganahan nga number. Dayon, pag once ka ma-full ng slot, ito rin siyang iparaffle line. Electric raffle. Mayo. So, ato ibutang sa description ang details ni John. Unsay mo may katambag sa student nga gusto pud magnegosyo? Wala gid gusto mo magnegosyo, focus lang gid mo sa plan gid kanang sa yung plano. Then stick to the plan lang gid mo gid. Ayaw mo pag-change sa pud kanang line up nga business. Kapag unsa yung gisugdan, focus lang sa gid mo na antod sa mas successful yung plano. Follow gid business plan no. Daghan kayong salamat John og salamat sa imong giharag nga chance diri sa Malaybalay nga makasuway mi ani kay ako mismo ignorante kay kuani. Gusto gid ko makasuway kay nakita ko ni sa kadalasan sa Europe. Unsa ning trabaho dati? Sa barko, kwanto ka na chef. Oh chef, ang lamig kay ka magluto dia. Minyo na. Minyo na guys. Again, salamat kayo sa pag-share ani nga kanang experience sa tuwa labaw na kanang mga estudyante nato nga sige ari diri sa Capitol. Suwayin ninyo og daghan kayong salamat diyan. Daghan salamat mga Bisayang dako. Talaygon ng Dios.